Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon uban ni Dr. Iris ug ni CB kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyo mangipadayon sa iyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan karong hapuna. Karong hapuna ni sa silong gid puno as lobby ni Dr. Iris ug sa iyang garden aron nga moasoy ninyo og laing mahinungdanong tipik sa atong kasaysayan. Ang atong sugilanon karong hapuna naguluhan og Francisco Daguhoy. Si Francisco Daguhoy natawo sa Inabanga sa Bohol in 1724. Wa mahibawi ang petsa, ang buwan ug ang adlaw sa iyang pagkatawo. Wa mahibawi kano siya namatay. Ang bugtong nang nahibaw-an, deklarar siya og rebellion batok sa mga Katsila in 1744. Sa ato pa 20 anyos si Francisco Daguhoy dihang iyang gilusad ang labing taas nga rebellion batok sa mga Katsila dinhi sa Pilipinas. Silungtad og 85 years ang iyang rebellion kay finally napukan, nahunong ang iyang rebellion in 1829. Napalihog palandungin na og kadiyot. Buta ato nang huna-hunaon ang implikasyon anang maong mga anang talagsaon nga kasaysayan na himo ni Francisco Daguhoy. Pero I would like to point out kada kung inustisya ni Francisco Daguhoy na hangtod karon giila na siya nga bayani sa nasod, giila na siyang bayani sa Pilipinas, doon na siya holiday sa tibok probinsya sa Bohol, pero wa gyud nato matino, wa gyud nato ma-reconstruct ang importante nga mga detalye siyang kinabuhi. Usa sa mga posibleng katinawan ana nganong nga wa gyud klaro kan usa na tao, unsa to siyang in fact kanang iyangan nga Francisco Daguhoy giingon dili na mo tinuod iyangan. Doon na karoy mga historians nga ingon ang tinud nga ni Francisco Daguhoy Francisco Sendrijas. Ang katong Daguhoy mura lang tog iyangan siyang gubat, ngan sa gubat, war name. Nya kana kunong Francisco Daguhoy tungod sa kuno na siyang anting-anting o tungod sa iyang talagsaong abilidad. Kana kunong Daguhoy ang kinatibuk ang kahulugan na si dagun sa huyuhoy. Kay kadto kuno si Daguhoy mura kuno tong hangin nga maglupad-lupad gikan sa usa ka bungtod hangtod sa sunod. Di gyud to siya madakpan, di gyud to siya masakpan sa mga Katsila for 85 years. Nga gikukod siya sa mga Katsila, wa gyud nahimo batok niya. So ngano man nga wa man tay mga dokumento, wa man tay igo nga kasayuran mahitungod ni Francisco Daguhoy. Kay karong hapon sa iluan na langay tagsugod, ako jung kay dugay naman ni akong gilungot-lungot yung hisgutan si Francisco Daguhoy, pero ang ako jung babag mao nga wa ko'y klaro mga detalye sa iyang rebellion. Ang iyang naay daghan kay mga sinuwat mahitungod ni Daguhoy, pero klaro kay pangagpas bitaw, klaro kay wa gyud historical basis. So the only ang katapusan akong gibasa karong hapon mao ang official account sa National Historical Commission of the Philippines, NHCP. Na supposedly may authority, mao'y nagkupot sa labing importante nga mga dokumento sa kinabuhi o kamatayon labi na sa rebellion ni Francisco Daguhoy sa Bohol. Pero ang NHCP, wa. Mauro na ang mga detalye sa NHCP. Gilusad ang rebellion in 1744, nahuman ang rebellion in 1829, 85 years ang lahutay sa rebellion, mao to'y longest rebellion sa mga Pilipinhon batok sa mga Katsila. Bisan ang katipunan, wa makalupig adto. Bisan katong rebellion nilang Diego Silang, wa makalupig sa lahutay, sa taas kalahutay sa rebellion ni Francisco Daguhoy. One possible explanation niini maong inustisya na nganong murag wa gyud tay mga dokumento na unsa si Francisco Daguhoy. Mao nga ang mga Katsila mao'y nagkupot sa tanang mga dokumento niadtong higayuna, niadtong panahona. Nya mauwaw sila nga matribukar, mauwaw sila nga mabisto nga ang ilang panaog-daog mao'y gamot nga hinungdan sa rebellion ni Daguhoy. Kaya before 1744, wa gyud hisgot nga si Francisco Daguhoy badlungon, nga si Francisco Daguhoy mao kini mao kana nagsamok-samok sa mga Katsila, wa gyud. Malinawon siya nga nagpuyo. In fact, kapitan siya sa barangay sa usa sa mga lugar
diha sa Inabanga. So responsable ito si Daguhoy nga mulupyo. Hangtod nahiagom siya og dako nga hustisya natong iasoy karon taon-taon. So ang mga katsila bisan kon nagpakaron ingno na sila, nagpatuo na sila nga higala sa Pilipinas, nagdumili paghatag nato sa tanang mga dokumento labi na mahitungod sa atong mga bayani. Si Dr. Jose Rizal documented kayo ang iyang kinabuhi, pero si Francisco Daguhoy ambot di man sad mapasangilan ang mga bulanon nga kuwang og paningkamot, daghan kay mga pagtuon nga gilusad ang mga bulanon, pero mao lagi ang ila ra gyud in town nga source of information maura mga diaries sa mga pari nga mga Agustino o mga pari nga mga Recoletos na nadistino, nagpuli-puli pagkadistino diha sa Bohol. So pasaylua kini mga detalye nga atong ihatag ninyo karong hapon, limitado kaayo ang gikan sa opisyal nga mga dokumento. Ya, masagulan ni nato mga huhong-ihong. Sagdi lang akong i-label unsay opisyal, unsay huhong-ihong. 1744 ang Inabanga nagsaulog siyang fiesta. So ang bana-bana karon sa mga researchers sa Bohol, mga historian sa Bohol, nagfiesta ang Inabanga June 29, 1744. O may ilang fiesta. Unya niadtong higayuna, lagda sa Simbahang Katoliko, labi na itong pari nga na destino sa Inabanga ka istrikto mo itong paria, mautoy mortal nga kaaway, umutoy pabilo sa rebellion ni Daguhoy. Ang iyang lagda mao nga compulsory ang pagtambong sa misa. So lang tanang mga mulupyo mutambong gyud sa Santos nga misa. Ya di pa man kaidaghan ang mga mulupyo sana makahibaw siya. Kinsay absent, kinsay present. Sus, pag misa ron sa kapistahan atong June 29, doon na may usa ka absent. Doon na may iya nakitaan nga wa motunga. Ang wa niya kini base ni sa opisyal nga mga pagtuon sa taga Bohol, pero kuwang lagi mga dokumento. Ug base na ni sa mga diary sa mga pari nga mga Agustino ug mga Recoletos. Ang wa mo to nga pag checks attendance, so supposedly na to check attendance, pero posibleng wa gyud toy kana bitong basahon nga dokumento gi mata-mata lang to, masag-uti sa mga sa pari kinsa wa dito a certain ibong, usa ka ibong may wa makatunga sa misa. So diha dayon way husay sa way pagsusi unsay hinungdan nga nung wa ka tambong in town sa misa, gideklarar ni atong pari si ibong nga irihis. So human niya i-deklarar nga irihis, dako man kay sa ang pagka-heretic sa una. Usukwahi kas mga lagda sa Simbahang Katoliko, dako kay itong krimen ni atong panahon na 1744. Iya din gisugo ang kostable sa simbahan nga si Sagarino. Mao ni ang maguwang ni Francisco Daguhoy. Wa man takaila unsa gid lang tinungangan, pero sigon sa mga researchers, Senrihas ang ilang tinuod nga apelyido kanang mga Senrihas lumad gyud nga taga Bohol. So ingnon nato Sagarino Senrihas. Kaya di man to siya Daguhoy. Si Daguhoy, si Francisco man mo Daguhoy. So siya mo ikostable. Siya gisugo sa pari, dakpa to si ibong. Patubanga to nako aron masilutan to siya kay irihis siyang dako. Nganong wa siya motambong sa misa sa nga obligasyon. Ang usa to sa kaadlaw sa obligasyon ang pagtambong sa Santos nga misa atol sa kapistahan. So si Sagarino nituman sa sugo sa pari, iyang gipangita si ibong. Dan insulti niya nga si ibong ni ikyas nga to sa pikas nga bungtod, nga to sa pikas nga barangay, nga to sa iyang gipangita, iyang gisunod ang tanang mga leads, ang tanang mga information. Hangtod humas pila ka adlaw, June 29, pag June 30, nagkaengkwentro sila si ibong. Buntag sa Hunyo 30, nagkaengkwentro sila si ibong. Iyang giingnan si ibong nga bong, ingon si padre, paadtuon ka aron makatubag ka sa iyang pasangil nga irihis ka kay wa ka motambong sa misa. Nasuko mas ibong, di man siya mo-surrender. Nag-away sila, nagkadwelo sila. Na pag-away nila, napatay man ni ibong si Sagarino, ang maguwang ni Francisco Daguhoy. Unya human niya patay ni Sagarino, nakahibaw si ibong ni dako iyang sa irihis pa siya, unya wa pa siya katambong ang misa, nakapatay, nakautang pa gyud siya kinabuhi, kostable pa gyud sa simbahan. Ang iyang gipatay ni layas na gidhiron siya tinuod. Na si Francisco Daguhoy
Kay gihulag man siya nga barangay kapitan, kabesa di barangay sa usas mga barangay sa Ilabanga nitong Higayuna. Gipahibaw siya sa ilang mga kailang gipatay ang iyang maguwang nga si Sagarino. So si Daguhoy in town, niadto sa bukid nga nahitabuan sa iyang igsuon, hapon na siya sa Hunyo 30 nakaabot dito sa Patayng Lawas. Iya itawong gipasaan ang Patayng Lawas padung ato sa lungsod aron ka binditahan ang Patayng Lawas ug malubong. Nahibaw siya sa sirkumstansya nga gisugo si Sagarino sa pari o niya pagtuman ni Sagarino sa sugo sa pari napatyan hinon siya ni Ibong. Natungod sa kalayo sa bukid nga nahitabuan, gabi na nga naabot si Francisco Daguhoy da ang Patayng Lawas sa iyang maguwang nga si Sagarino dito sa simbahan. Pag-abot sa simbahan, gibalibaran sila nga natuog na ang pari. Pabuta, ugma na buntag. So si Francisco Daguhoy, iyang di paabot ang buntag, pagkaubas buntag, sayo sila nga to sa simbahan, natuban nila ang pari nga padre. Namatay si Sagarino, pagtuman sa imong sugo, kipatay siya ni Ibong. Mahimo ba nga ato na lang ibititahan ang iyang Patayng Lawas aron amo na ning malubong, amo na ning mapahimutang, amo na ni siyang tunod siyang katapusang pahuwayanan. Mao man ay mga termino sa karaan. Sus, ang pari, imbis mo simpatiya nila Francisco Daguhoy ug siyang pamilya nga kaluoy ni Sagarino, ako'y nagsugo ini niya tungod siyang kamatinud-anon sa kusugo, namatay hinuon siya. Kung siya gisulti sa pari, ningon ang pari, dili ni malubong si Sagarino. Kay naay lagda ang simbahan na dili binditahan ang mga Patayng Lawas nga namatay tungod sa duelo. So ningon si Francisco Daguhoy, Dre, ikaw may nagsugo ani Sagarino, hibaw ka nga tinarungtong iyang tuyo pagdakop ni Ibong. Yang isukol man si Ibong. Nya ebidensya na napatyan gid siya ni Ibong. Yang anong ako manghinumaguwang mao'y mag-antos sa lagda. Ingon na pare mao na lagda. Na dili mabinditahan ang Patayng Lawas kung namatay tungod sa duelo. Pero naay sumpay ka na maong lagda. Sumpay sa mong lagda mao, mabinditahan ang Patayng Lawas bisan pa kung namatay sa duelo kung mobayad og 2 pesos. Gitawag to nga burial fee o bayad sa pagbendisyon sa minatay na dugoon ang circumstansya sa pagkamatay. Sus, wa nakasabot si Francisco Daguhoy. Una ang lagda ng ang iya nung maguwang mo isadan, nahimpatyan, siya pa'y namatay, maupay sadan sa lagda sa simbahan. Karong pabayron pa sila 2 pesos aron mabinditahan ang Patayng Lawas siya maguwang. Kining tanan nga mga detalye naa ni sa mga research sa mga historian sa Bohol. Gikan ni sa mga diary sa mga pari. So sa kasuko ni Francisco Daguhoy o Sendrihas, iyang gibiyaan ang Patayng Lawas siya maguwang sa pultahan sa simbahan. Ipauli siya na hilabihan kasuko. Kaya wa siya kasabot sa lagda sa simbahan. Unsa man ang lagda sa simbahan nga imbis para sa katawhan, batok naman hinuos katawhan, ang iya pa yung maguwang nga igo lang nagtuman sa sugo sa pari. Human sa tulo ka adlaw, wa naging balika ni Francisco ang Patayng Lawas ni Sagarino, pasayloas mga nangaon karon na dugta na ang Patayng Lawas. Nanimaho na, dito sa simbahan, wasap ipagkuha sa pari. So napugos si Francisco Daguhoy pagbalik nato sa simbahan, gisusi ang Patayng Lawas siya tuod man dito, nadugta, nanimaho na ang Patayng Lawas sa iya maguwang. So, kung imong kwitahon, 3 days after sa pagkamatay ni Sagarino, pagkakita ni Francisco Daguhoy na dugta, gipasagdan lang sa pari, wa gid binditahi, wa gid ilubong ang Patayng Lawas sa iyang maguwang na si Sagarino, nideklarar siya og rebellion batok sa mga kansila. So ang sultis mga historian sa Bohol, ang Declaration of Independence ni Francisco Daguhoy Sendrihas sa Bohol nahitabo July 4, 1744. Dadungan sa Independence Day sa Estados Unidos. Pero ang Independence Day sa Estados Unidos nahitabo 32 years later.
nag-una og 32 ka tuig ang pagdeklarar ni Francisco Daguhoy og kagawasan sa Bohol gikan sa mga katsila. Diha dayon tungod sa kamayong tao ni Francisco Daguhoy, tungod sa iyang kausa ug tungod nakita as katawhan nga di gyud makiangayon ang mga lagda sa simbahan, 3,000 dayon ka mga mag-uuma o mga molupyo sa Inabanga di kuyog ni Francisco Daguhoy sa iyang rebelyon. Imagine, pila ra to ka mga tao sa una, pila ra mga molupyo sa una, 3,000 dayon, diha dayon, almost instantly. Human sa pagdeklarar ni Francisco Daguhoy, wa pay mikropono nga, wa pay radio station sa una, wa pay mga newspaper sa Inabanga sa Bohol sa una, wa pay diateli mga trumpa, pero pila ray nahibaw sa iyang pagdeklarar, pero kalit ka, mura kunong ang balita kuno ang kasayuran sa kasuko ni Francisco Daguhoy o sa iyang rebellion batok sa mga katsila ni katap sa immediate surrounding sa Inabanga, sa mga kasilinganan sa nga barangay sa Inabanga. Diha dayon. Mura ba og maybe naglungot-lungot na ang mga bulanon kay dili si Francisco Daguhoy mo'y na biktima sa di makiangay yung mga lagda sa simbahan, or maybe dautang yung taras ang pari. Finally, ang mga tao nakakita nag-leader na mangunila pag-alsa batok sa mga katsila. Basta, diha dayon, 3,000 ka mga bulanon ni kuyog sa rebellion ni Francisco Daguhoy. Tanawa si Francisco Daguhoy. Ambot iya baning giplano or maayo lang gid siya og liderato. Tanawa ang iyang mobilization of resources. Kay bawo si Francisco Daguhoy nga kung magpaalig-alig siya, magpatuga-tuga siya og deklarar og rebellion batok sa mga katsila, asak ka siya puniton. Daghang kay kanyon, daghang kay pulbura, daghang kay armas ang mga katsila unsa may ilang ikasagang. So ang unang gibuhat ni Daguhoy pagdeklarar niyang rebellion, ilang gironda ang bakahan, ang bugasan, ang pinuyanan sa mga pari nga daghan kay mga supply sa pagkaon ug daghan ditong mga supply nga ilang magamit sa ilang rebellion. Unya, gikuha nila tanang baka, gikuha nila tanang kabaw, gikuha nila tanang sinakong nga bugas, gikuha nila ang tanang kapusla nila nga mga butang, ang nahibilin ilang gidauban, ilang gisunog. Katumaong sunog adto mismong adlaw, July 4, 1744, motoy tibaan sa pagsugod sa 85 anyos nga rebellion ni Francisco Daguhoy sa Bohol. Ug nagpadayon ang iyang rebellion hangtod 1829. Nadiha ra kutob ang mga official documents sa kalihukan ni Francisco Daguhoy. Wa na ginahibaw giunsa to niya nganong nakalahutay og 85 years ang iyang rebellion. Daghang mga pagsuway, pagdugmok siyang puwersa pero napakyas. Daghang mga pagsuway, pagdani ni Francisco Daguhoy, pagkanaog sa bukid, pagsurrender, iyang gibalibaran. Wa na'y kasayuran, wa na tay opisyal nga kasayuran unsay nahitabo ni Francisco Daguhoy from 1744 to 1829. Giunsa niya pag-survive, giunsa niya pagpalig-on niyang puwersa, kay mas didaghan man hinon. Sa nisunod nga mga adlaw, mga semana, mga buwan o katuigan, mas didaghan ang mga bulanon nga ni duyog niya. In fact, pipila na lang kalungsod, katulad mga lungsod nga doon yung mga tinuod nga Guardia Civil, mga nahibilin sa mga katsila. Ang dakong bahin sa isla sa Bohol, kontrolado na ni Francisco Daguhoy. Nanong wa may nahimo ang mga katsila batok ni Francisco Daguhoy? Usa sa katinawan, o kiniwa na ni opisyal nga mga dokumento, kay wa may, ang tinubdan ini mga katsila, mga katsila, wa man mo interview ni Francisco Daguhoy, wa man magsunod-sunod dito, di magkampo si Daguhoy. Doon ay mga sulti na si Daguhoy kuno diha magkuta, diha magbutang siyang kampo sa kabukiran taliwa sa Inabanga ug sa Talibon. Wa isulti unsa na nga mga lungsod sa Bohol, pero kanang mga bulanon tayong naminaw karon og nakasuito sa Bohol, makabana-bana unsa ning mga bukira nga posibleng gikutaan ni Francisco Daguhoy between Inabanga and Talibon sa Bohol. Doon na siya niingon nga si Francisco Daguhoy nagkampo sa mga langob diha sa Danau sa Bohol o kasilingan ng mga lungsod nga dunay mga langob. Yakadto kuno si Francisco Daguhoy gawas nga dunay dagon sa Huyuhoy, mao nang Daguhoy ang iyangan,
Namura kunog hangin nga di ikita sa mga katsila, maglupad-lupad from one mountain to another, from one hill to the next. Kamausap kuno tumulangoy nga way tunga-tunga. So inig-atake kuno sa mga katsila dito sa mga langob nga gitaguan ni Francisco Daguhoy. Musawom si Daguhoy sa lawom kay bahin sa langob ug di mo tunga hantod nga mo biya na lang ang mga katsila. In other words, wa gidaganan ang mga katsila ni Francisco Daguhoy. But how would you explain the longevity of his rebellion? Narong niabot mag 85 years. In fact, sa dihang natapos ang rebellion in 1829, ang pagtuo namatay na si Francisco Daguhoy. Tungod siyang katiguangon. 85 years yung rebellion. 20 years old na siya daan sa wa pa niya i-deklarar ang rebellion. Sa ito pa, 95 years old na si Daguhoy, wa na. Ang bana-bana, namatay si Daguhoy sa 70s. Wa siya ka-active 80 anyos. Pero maulagi, ang frustrating nga bahin ining kasaysayan sa rebellion ni Daguhoy, wa tay mga dokumento. Pulos ni pangagpas ang atosin. Pulos na lang ni bana-bana. Nya nakapait ang makahatag unta ining nato ini mao mga dokumento, mao mga katsila. Pero I don't know, wa lang tay katultol pa ang atong mga historians sa mga libro, sa mga dokumento na magsumpay sa makahatag natong mas kumpletong detalye sa kinabuhi o kamatayon o sa kamabayanihon ni Francisco Daguhoy, pero maunay labing frustrating nga bahin sa atong kasaysayan sa Pilipinas. Kaya nagkontrolar sa atong kasaysayan, ang nakupot sa atong mga dokumento, mo man ang atong mga kaaway na mauwaw kaayo nga mo labas o mo detalye giunsa sila pagpildi ni Francisco Daguhoy. Pero usa sa mga istorya, kini ato na ako na ning i-label istorya na ni why dokumento ang magmatuod ini. Usa sa nakakontribuer, nakatampo sa kalampusan ni Francisco Daguhoy ang iyang leadership sa pagpanguma. Maayo kuno kay si Francisco Daguhoy nga nangu sa mga mag-uuma sa Bohol, pagtikad sa ilang mga yuta, mautong nilahutay sila. Og 85 anyos pagsukol sa mga katsila. So kana kanong communal farming nga ang mga yuta sa Bohol, ang mga mag-uuma gyud mga tag-iya dili na mga kay sa dihang nideklarar sila rebellion dito sa Bohol. Ang tanang mga yuta sa Bohol gipanag-iya sa mga praile, gipanag-iya sa mga pari. Unya, nagrebellion naman sila. So wa na yung mga pari magsurang-surang dito sa ilang mga umahan. Wa na yung mangulikta og buhis nila. Tributes may nga na to. Wa na yung mangulikta dito katong encomienda system, wa na. So technically, gi-abolish ni Francisco Daguhoy ang sistema sa pagpangulipon sa mga praile sa ato mga mag-uuma nga maoy nahitabo din sa Subo, may nahitabo dito sa umabahin sa Pilipinas. So for 85 years, kini para nako mo'y labing significant nga aspeto ini maong kasaysayan. Sud sa 85 anyos ang mga bulanon ubos sa liderato ni Francisco Daguhoy wa magbayad og buhis sa mga katsila. So ang tanan nilang kita, ang tanan nilang hinaguan, ang tanang bunga sa ilang panguma, ang tanang bunga sa ilang paningkamot, nakuha nila sa ilang pamilya. Kinsa may magsurang-surang dito panguliktag buhis nila Francisco Daguhoy, sila may nakontrolar sa kinatibukan sa Bohol. Gawa sa pipila na lang ka mga lugar nga na ay patak-patak nga influensya mga katsila. So, kanang realization sa mga bulanon nga, uy, gawas doon ta. Mahimo dita nga mag-uma, unya ang bunga sa atong mga umahan, atong makuha. Nga dili ta kinalang pahakan ang atong kita sa mga katsila. Nga di ta kinamo bayad o di makiangayon nga buhis sa mga katsila, waro ba ta kahibaw sa serbisyo lang gibugti ani mga buhisa. Sutubon ang kahinangop sa hingpit nga kagawasan gikas mga langyaw, posible mo ito'y nakapadangilan, nakapalapad, o nakapaligon, o nakapalahutay sa rebellion ni Francisco Daguhoy. But of course, wa maglihit o mga challengers ang rebellion ni Francisco Daguhoy. Kini documented ni sa bahin sa mga katsila, kay ilar mga lakang mo'y documented. Wa man gitay ideya giunsa ni Daguhoy pag ikyas, pagsukol o paglupig nila. Pero hastang dokumentasyon sa mga katsila, pildi sila. Daghan kay mga gobernador general sa Espanya, na destino din sa Pilipinas. Daghan kay mga obispo sa Subo, kansang jurisdiksyon naglakip sa
Bohol nga nipada og mga soldado, nipada og mga kostable, nipada og mga gwardiya sibil, kombinasyon sa mga Katsila, mga Subuanon, mga Pampanga, mga Ilonggo, gipada sa Bohol aron pakigubat ni Francisco Daguhoy, pero napakya sila. Usa sa possible explanation kay atol sa rebellion ni Daguhoy, gi-atake sa mga British ang Manila. Di ba dihay higayon, dihay katuigan nga ang mga British ni invade sa Manila. So ang mga tropa nga gitagana unta pagbungkag, pagpulpog sa rebellion ni Daguhoy, gikuha sa Manila kay giuna nila pag-atake ang mga British. Sa diyang napildi sa Espanya ang Britanya, ang mga puwersang British dito sa Manila, ay pa sila nibalik o pakigsakbang ni Daguhoy. But at that time, mas ligo na, mas daghan na og mga ginsakupan, armado nga mga puwersa, si Francisco Daguhoy. So, that is one possible explanation na ang Espanya din sa Pilipinas din itong higayon na daghan sa mga challenges, including the invasion of Britain sa Manila. Usa sa mga dokumento nga challenges ni Daguhoy nga nihagit sa rebellion ni Daguhoy mao ang diary ni Padre Julian Bermejo. Hinugno matay mo ni Padre Julian Bermejo, kadtong pari nga nag-organisar sa mga Subuanon sa habagatang Subo batok sa mga pirata nga Moro sa Mindanao. Gitukod niya ang Barangayanes dito sa Bolhoon in 1808. So well within sa rebellion ni Daguhoy. Kung 1744 nagsugod ang rebellion ni Daguhoy, 1808 so mga 60 anyos na ang rebellion ni Daguhoy. So maybe buhi pa si Daguhoy. Niyadong higayuna. Si Padre Bermejo, tungod siyang reputation na El Padre Capitan, na warrior priest, gipada sa Espanya ngadto sa Bohol. So sa diary ni Padre Bermejo, iyang gidetalye, nanggikan sila sa Bolhoon, dito sila dunggo sa Kalape. Dito sila mo atake, nagsugod og atake sa pwersa ni Francisco Daguhoy. Pero sa iyang kaugalingong kumpisal sa iyang diary, matod ni Padre Bermejo, napildi sila. Wa sila magbalampuson pag-neutralize sa pwersa ni Francisco Daguhoy. Another explanation, nganong hasta si Padre Julian Bermejo, na supposedly maayo kay sa siyensya sa pakigubat, napildi ang mga pirata nga Moro sa Mindanao, pero wa magsilbi ni Francisco Daguhoy, mao nga si Padre Bermejo. So hito tingali sa terrain sa Bolhoon, so hito sa kadagatan sa Sumilon, di nila gipildi ang mga pirata nga Moro sa Mindanao, pero way kalibutan sa terrain sa Bohol. Transplanted mi siya sa Bohol. Wa man siya kahibaw og asa agion ang labing sekretong mga agyanan nila Francisco Daguhoy o siya mga ginsakupan dito sa Bohol. So mao na nga wa gyud sila magsilbi batok ni Francisco Daguhoy. Gawas sa mga puwersa nga gipada dito sa Bohol, kaduha o katulo ka higayon sib nga ang mga Katsila ni tanyag og amnestia nila ni Daguhoy. So ang mga Augustinians dito sa Bohol gipulihan man sa mga Recoletos. Pagpuligid sa mga Recoletos, ang ilang pangu, mo nagkangilngig ni mga pari nga Recoletos. Ang pangu sa mga Recoletos nagtuo nga ang atraso ni Daguhoy kadto rang karaang grupo sa mga pari. So nihangyo ang pangu sa mga Recollect Fathers, pagkikita siya Daguhoy. Tanawon sa ni kabuutan si Daguhoy, ilang gidawat. Wa nila hilabti. Ilang gidawat ang pangu sa mga Recollect Fathers, nakisulti si Daguhoy niya. Giingnan siya sa pari na pasaylua kadtong kanhi pari na imong atraso, pero dili tumao ang tinuod nga Simbahang Katoliko. Ang tinuod nga Simbahang Katoliko makasabot. Ug ang tinuod nga Simbahang Katoliko putanyag ninyo og pasaylo. Putanyag ninyo kahigayon ang pagsugod og bag-o nga kinabuhi. Niingon si Francisco Daguhoy, Padre, nakasabot ko. Sa iyang diary atong maong pari nga Recoletos. Nakasabot ko na dili tumaoy taras sa kinatibukan sa simbahan. Na katong kabadlungon atong paria, iyara tong personal na dunot nga taras. Pero nakahukom na mi Padre, ug among napamatudan na mahimo rami nga mabuhi nga gawas nun gikan sa Espanya, gikan sa mga Katsila. So bisag ikaw na'y pangu diha Padre, sa simbahan nga nagduma sa Bohol, dili mi mobalik sa pagpaulipon sa Espanya.
katamis sa among katuigan nga gawas nun mi sa Espanya, among napamatud-an makabarog mi sa among kaugalingon nga mga tiil nga wa ang Espanya, nganong mapasakop, nganong magpaulipon man mi pagbalik sa Espanya. Wa makumbinser si Francisco Daguhoy. So Daguhoy was a very reasonable person. Gikan niya sa account mismo sa mga pari na nagkigsulti niya. So may kayo ni Daguhoy pagka-explicar ang iyang rebellion. Asa matuod ka og substitute sa freedom from slavery. Sa ilang kalingkawasan gikan sa kaulipnan sa mga katsila. Mautoy para nako labing dakong insentibo nganong nilahutay og 85 anyos ang rebellion ni Francisco Daguhoy. Na in 1829 finally na pildi ang rebellion ni Daguhoy og ni-surrender ang iyang mga sakop. Maybe wa na si Daguhoy niadtong higayon. Or maybe ang liderato nga ni Poli ni Daguhoy dili sa makadeterminado o dili sa makaligdong o dili sa makatakos niya. Pero mao ni labing na frustration nato ining atong sugilanon karong hapon, kuwang ta sa mga dokumento o kuwang ta sa mga detalye. Kanindot untang subayon, kanindot untang hingpiton sa atong pagsuhid aron atong masunod ug atong mapanig-ingnan ug atong makuhaan sa bililhon nga mga pagtulunan ang katalagsaon sa literato, katalagsaon sa kaisog, katalagsaon sa kaligdong, katalagsaon sa determinasyon o katalagsaon sa lahutay ni Francisco Daguhoy Senrihas nga maoy nagpasiugda sa labing taas nga rebellion batok sa mga katsila, batok sa mga langyaw na nag-ulipon sa atong katawan. Kung dunay rason ang Bohol, ambot nga nung dili kayo dako ang selebrasyon sa Bohol, every July 4, ang Bohol kinahanglan mo syagit ngadto sa tibuok kalibutan, mas una ming nideklarar og independensya kaysa Estados Unidos sa Amerika. On July 4, 1744, si Francisco Daguhoy Senrihas mo'y nangu sa mga bulanon paglugtab sa telikala sa pagkaulipon sa mga katsila. Ug wa nila buhi, wa nila itahan, ilang gipakigbisugan, ilang gipanalipdan ug takos nila nga napalahutay sud sa 85 katuig ang ilang kaugalingnan sa Bohol. Sa nga ni Dr. Iris o ni CB, gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsuporta o pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Daghang salamat, CB Girl, sa iyong pagkuyog karong hapon.